Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manunood. Paimangno sa atong mga kabarangay, dunay mga sensitibong eksena ang atong programa nga posibleng makaapekto sa unahuna labi na sa kabataan ug sa inyong ginhawaan. Kakatiwalaan ng mas maraming Pilipino, ABS-CBN News and Current Affairs. Panig sa katotohanan, panig sa bayan. Isip ginikanan, tinguha natong makabaton og maayong edukasyon ang atong mga kabataan. Busa, bisan og nagpasad ang mga pampublikong tulungaan, mas gustohon yun natong mabutang sila sa pribadong institusyon. Aron lagi, mas daghan kunog makatunan. Apan karong buntaga, makurat kamo sa reklamo niining duha ka mga ginikanan dinhi sa Barangay Patrol. Kay sumala nila ang pribadong tulungaan na ilang gipaeskwelahan sa ilang mga anak bugos og way permiso. Og ang ilang mga anak ang nag-antos karong mga panahuna. Ambot og programa ba kini sa DepEd? Apan kuno galing programa kini sa DepEd, tagaan kuno og titulong Balik-balik Eskwela Program. Importante ka nato ang basic education kay mao kanay pundasyon sa atong pagtuon. Apan, unsa ang imong buhaton kung susama ni ining mga ginikanang midangop sa Barangay Patrol nga pag-SDI sa ilang gigastuhang edukasyon alang sa ilang mga anak? Mao kana ang gidangop ka nato ni ining amahan nga si Rolito Humol sa Macleod Turil. Kansang anak ang gipabalik sa grade 3 diyang gibalhin kini sa pampublikong tulungan gikan sa Good Shepherd School of Turil Incorporated diin kini nakahuman og grade 4. Unsa man ni tabo ang imong anak pabalikon sa grade 3 inay grade 5 na siya? Sa diyang na-enroll na nako ni siya sa magsaysay grade 5 kay gikan mi sa Good Shepherd, nag-transfer mi sa kining magsaysay kay naundang ko sa akong work, nag-resign ko sa akong work. Ang among financial mo kulang sa private kay mahal man ang tuition. Ilang tuition pinya? 800 dollar eh, 900. Ana, almost mga almost 1,000. Ayan. Almost 1,000. Ya kulang. Wala niyang gibayaran gikan o grade 1 to grade 4. Ari, gikan siya sa grade 3, grade 4. Ayun. Oh, mo na siya. Sus Maria. Basta pag yun ay mahala ana pre. Frustrated kayo sa side nako, di ko katulog magunahuna sa akong anak nga. Grabing paningkamot ako nga magka-eskwila niya, may naan na lang. Kay matun pa sa magsaysay, ipatawag ko sa principal nga ang Good Shepherd daw wala naka-renew silang permit to operate. Iko nga, unsa may kuha na ni ma'am siya nga, Mr. Humol, wag ikaw may himo ani kay naimimo gikan sa division. Na kung ang imong anak, grade 5 ni karon, mabalik kini siya sa grade 3 kay dili na mo ma-honor tong duha niya katuig sa Good Shepherd kay wala na ka-renew ang permit. Mao na ikuan sa dire sa magsaysay. So ipabalik ni mo imong anak sa grade 3. Ipabalik nila sa grade 3. Ya ni hangyo ko nga mo na ilang paagi. Total akong anak di man naingon nga why na wala na kuha sa pagkiswila kay magtap mangani sa ilang kuan karon sa ilang klase. Sa special class man siya di mo ni bintahan ni. Porbida! Apan dili lang ang ginikanan ang agrabyado sa sitwasyon. Mas labi pang nag-antos niini ang iya mismong anak nga si Yvonne kinsa nawad-an na gana sa pag-eskwela. Di ang ipaibalo ka nga pabalikon ka sa grade 2 yung sa ibati niyo. Hadlock. Ano? Di man ko gusto mabalik kay murag ingnan ko nila na bugo daw ko. Nadismaya jud kay ko anak nganong ang akong anak kung kami may magsapir anak nga dapat unta school to school ang naikwanan na nila. Sila'y musulban silang problema, dili kami ang duot kay bata.
natrauma na ni bata din naganahan sa eskwela kay ginabully sa mga classmate. Hindi mako kaya ganahan magkuhan sila kay basig. Ingon-ingon sila sa kuha na mabalik daw ko grade 3. Eskwela ka pa, ugma, na sa grade 3 na kamusulod? Dili, mas piliyon lang ako mag-review man ito sa Good Shepherd kaysa mabalik pa ko grade 3 kay ulaw na sa kuang side. Niadto ko sa Good Shepherd, akong istorya ang director. Ko, sir, unsa may himuon ako ni sir? Ako anak, ibalik man lang grade 3. Insya na may solusyon na to na. Naghimo siya certification na i-accept lang sa kining si Yvonne kay ang among permit, among ginalihok on process. Unya, ongoing po ang exam sa Philippine Validating Test. Moto nga, gihatag na ko ang katong certification sa principal. Diskopyado ang principal. Siya nga, laruhan saan ako ni. Ako na yung adto sa division. Ugma. Oh, Bernes man ron, Lunis. Pagka Lunis, niya adto ginang principal sa division, wala maging nag-process dito. Wa ang i-permit. Wala ginang ako na permit. For 12 years daw ang Good Shepherd, wala ginaw nag kwan sa permit. Unsa? 12 years? Ang tagal noon! Nga nung napasagdan man taon ni sa DepEd, Santissima Garapon! Kinsamang ginikanan ang di madismaya. Honor student ang anak, perting daghanag medalya. Unya, pabalikon ra? Tungod sa atraso sa Bad Shepherd Este, Good Shepherd School of Turil Incorporated, na wagyod makiti sa atong gobyerno. Susama ang pamahayag niining laing ginikanan nga si Ronel Crisostomo, kansang anak nakahumano grade 3 sa Good Shepherd School. Apan, diang gipalhin kini sa Magsaysay Elementary School, daw back to zero ang anak na si Sophia. Sanglit, gipabalik yun kini sa grade 1 tungod kay wakuno na credit ang iyang nahuman sa una nining tunghaan. Isod ay usap pa ang gasto itong mga itong panahon nga ipit sa dmi niya. Madililag 1 month among bayad, magmasuko siya. Nga karon para sa karon, isod kay among kahimtang, nga balik na po siya grade 1. Murag, lahi na sad na problema among masuga pa ba? Og sama kang Yvonne, apektado sad ang anak niini nga si Sophia. Kinsa nawad-an og kumpiyansa sa iyang kaugalingon. Human niya gipabalik sa grade 1. Apektado jud kayo, maulaw siya sa permiro, maulaw siya mosulod sa klase kay kansa wando siya. Love, dako na siya lay mo labaw dito sa ano, sa room. Sa unang bahin sa among interview, daw normal lang ang iyang pagdawat sa sitwasyon nga mabalik siya sa grade 1. Apan kadugayan, wa ragyod na tago sa bata ang iyang tinuod nga gibati. Ngayon ako, nabalik ako ng grade 1. Di kansawan ka ba? Tinutokso ka ng classmates pa? Hindi. Nawa. Naawawa sila sa akin. Nag-school ka talaga? Nag-sit-in ka sa grade 1? Opo. Ano naramdaman mo na nasa loob ka? Masakit. Daw gikumot ang akong kasing-kasing samtang naminaw kang Sophia. Dili kay nako matumbok kung unsa ang nagdagan sa huna-huna sa bata. Apan, dili isablisod sabton ang mensahe sa luha nga midagayday gikan sa iyang mga mata nga wa yun in tao niini mapugngit. Eh, dili lalim mo yun ang sitwasyon karon eh kay magdoble na po ang gasto. Mabawi o bakha na mo among gastuhan na itong bayad mo. Usak kalihitibong pangutana na pre. Pero kung buot hunahunaon, wala lang mo maalkansi sa gasto. Apan, alkansi pa sa panahon. Tiyaw mo nang nag-classmate pa si Sophia o ang iyang manghod sa grade 1. Alkansi ang ginikanan. Ug labaw nga mas alkansi ang bata tungod sa tunghaan niya nagpabadlong. Kinaubaan, ako mismong giubanan si Sophia paingon sa iyang bagong tunghaan. Kana, uguban pa sa pagbalik sa Barangay Patrol! Kagania sa Barangay Patrol!
atong nadunggan ang mga sentimiento sa mga ginikanan sa duha ka mga kanhing magtutungha sa Good Shepherd School of Turil Incorporated nga nakabalik og eskwela human na sayrang wadi ay permiso sa DepEd ang operation sa maong tunghaan. Kinaugmaan, human sa akong pagighinabi kang Sofia Crisostomo, ako kining giubanan sa iyang bagong eskwelahan sa Magsaysay Elementary School kung diin kininakaron ang tunghaan ni Sofia sa grade 1. Karong buntaga mag-uban mi ni Sofia padung sa iyahang school sa Magsaysay Elementary School kung diin siya nagtungha isip grade 4 pupil. Pero nining buntaga, lahi ang dagan sa iyang kinabuhi gumikan kay dito na ni siya magtungha sa grade 1. Ug classmate pa ni mo ang imong mangod. Okay lang sa imo? Ha? Okay na lang? Okay na lang daw. Atong tanawon ka ng iyang giingong okay na lang ha? Lungkot sa school. Ako siya na to. Ug among giubanan si Sofia iyang amahan paingon sa eskwelahan hangtod na sa iyang classroom. Mao kini ang iyang sitwasyon. Gikan sa flag ceremony, hangtod sa sulod sa classroom, siya man ang pinakadako sa iyang klase o kay siya ang pinakaate. Diri siya sa likod, gipalingkod. Yung subject na ituturo mo sa lahat will be the same. It will be the same for Sofia, sir. Aha, sa grade 1, bakit po? Kasi pinabalik siya sa grade 1, so yung hindi naman pwedeng i-suffer ko yung marami sa kanya, pero siguro lately sa pagdaan ng ilang buwan may special na remedial instruction ako para sa kanya na mag-suit sa kanyang level rate o sa age niya. Og bisan si Ma'am Agnes nakamatikod na dili komportable si Sofia sa iyang klase kay lagi daw wa kini mahaom sa iyang grade level. Sa simula medyo na ilang siya, pero ginagawa namin lahat para ma-feel comfortable siya kasama yung mga grade 1 pupils ko. So you felt something? There was counseling was really done for her at the very start before I was able to let her enter this room. Mao kini ang kaning classroom ni Sofia sa grade 4. Apan karong mga panahon na dili na siya din magtungha. Kay dito na siya sa grade 1, gumikan sa palisiyang ipatuman sa Department of Education o gumikan kini sa kawad-on sa permit sa una niyang tunghaan nga pribado nga giskwilahan. Nain pang bata ang among nailailad diri sa Magsaysay Elementary School, si Nicole Saavedra. Kinsa susama ang sitwasyon kay Sofia. Sama ni Sofia, kini si Nicole. Ipabalik po siya sa grade 2. Human nga nagtungha pud ni siya dito sa Good Shepherd School. Gusto ko mabalik ako sa grade 4 at hindi na ako mabalik sa grade 2. Bakit? Kasi nakakahiya. Pare-parehas lang ang gibati sa tulo ka mga magtutungha nga atong gikahinabi mga kapamilya. Si Yvonne, Sofia ug Nicole nga pulos na kasinati ug tumang kaulaw tungod sa ilang ginangatan karon. Klarong dili gyud in town kini sayon alang kanila ug dili sila ang angayan nga manubag sa kung unsa man ang kakuwangon o mga kasaypanan nga nahimo sa mga institusyon nga ilang gisudlan. Busa among gipatubag ang Good Shepherd School of Turil Incorporated kung anong wa sila nagkuha og permit sa Department of Education nga nahimong hinungdan nga nag-antos kining mga tinunan nga gikan sa ilang tunghaan. Tinood na nga, gibasol din na nila na, pero kami, with the cooperation sa DepEd na ganito ang gagawin, ganito ang gagawin. Buhaton yun na mo ang tanan na matabangan sila. Diligid na mo sila pabayaan. Ang ASEP o ang Association of Christian Educators of the Philippines permit mao ang gigamit sa Good Shepherd aron maka-operate bisag walay permit gikan sa Department of Education. Apan hagbay ra day kining gibalinada kaniadto pang tuig 2000 ug bugtong ginasunod karon para ma-regulate ang mga private schools ang Revised Manual of Regulations for Private School in Basic Education. Ang balaod yun nga, ang Biblia nga mong ginasunod karon is itong 2011 Manual of Regulations for Private Schools.
pinasikad sa maong manual ang pagtukod og pribadong tunghaan kinahanglan og permiso sa Department of Education. Apan nganong naabtan pag 12 ka tuig bag-o nasakpan kining Good Shepherd School nga wala diay kinipermit gikan sa DepEd. That is what we do not understand, because these private educational institutions are always in the know, even way back. Kabalo na na sila, na dili sila pwede mag-operate kung wala sila government authority. Wala sila permit from us. Oops. With their learners na walay permit na private school. Ang tanang mga nag-eskwela din ha, ang tanang operasyon anang eskwelahan na, illegal. So kung unsa may nahitabo din ha, sa mata sa Department of Education, baliway na dagin ha. Kay mao man nagiingon sa balaod man to. Maugid na siya. Okay, illegal man di ay, syarog. Wag yun mabisitay sa DepEd ang Good Shepherd nga 12 katuig man kining nag-operate. Actually, kung pag sinabi mo kasing DepEd, na-meet ko lang yung DepEd last May 23, this year lang talaga. Diha ka ma'am, karong Mayo lang, unya. Permit pala na 001, dili na dahil siya pwede. So, then that's the time sabi niya na kailangan yung i-comply ang lahat ng requirements para sa sarili ninyong pangalan. I-comply ninyo yan, dalhin nyo doon para ma-registered kayo. Yun ang sabi. Pero sabi ko, yun nga sabi ko sa'yo, first time ko na na-meet ang taga-DepEd, last May lang. So doon ko rin lang nalaman na hindi na pala pwede yung permit na yan. Humanpas sa 12 katuig, atseche! Hinoon, sige na lang, butang na to. Pass is pass, tuod. Gipamatud-an ka na mo sa Department of Education nga doon na sila'y gibuhat aron mabadlong ang Good Shepherd School of Turil Incorporated. Og pinaagi ni ining dokumento, among nasayran nga doon na paday laing dakong bayolasyon nga gihimo ang maong tunghaan gawas sa wapagbato ni ini og permiso gikan sa DepEd. Og kung unsa ka na, atangi sa pagbalik sa Barangay Patrol! Kanina sa Barangay Patrol, gipakita ka na mo sa DepEd kining usak ka dokumento nga magpamatuod nga doon na sila'y gibuhat aron mabadlong ang Good Shepherd School of Turil Incorporated. Pinaagi nining kopya sa show cause letter nga gi-issue sa DepEd 11 ni adto pang Hulyo 13, tuig 2012. Nasayra namong naggamitan di ay ang Good Shepherd School of Turil o permit nga hinungaman gikan sa usak katunghaan sa Panabo aron maka-operate kini sa preschool o grade 1 hangtod grade 6. Ang permit number 39 series of 2001 nga gi-issue sa DepEd alang sa Good Shepherd Baptist School Incorporated nga nahimutang sa Tadeco Highway, New Visayas, Panabo, Davao del Norte. Og kini ang gigamit sa Good Shepherd School of Turil karon sukad ni adto pang tuig 2001. Hala kariha, that is illegal, no? We cited sa amo ang letter sa ila, that is illegal because ang sitwasyon man lang gyud nga pwedeng, because they are capitalizing on the so-called school branches. Ang usa ka eskwelahan na private school, pwede lang maka-operate og school branch kung siya natagaan sa Department of Education og recognition status. Katong gihimo nila nga nagamit sila og permit sa ubang eskwelahan sa Panabo is illegal. But of course, they deny that because they were saying they're a member of one group, kinigitawag nga ASEP.
purbida o kini mga kapamilya o sa lamang sa mga kimensyon sa DepEd nga violasyon sa Good Shepherd School of Turil. Gani, subay sa show cause letter, gimandua na di ay sa DepEd ang maong tunghaan nga di na mudawat og enrollees og mo undang na sa pag-operate. Apan, wag kinimituman sa mando og wag yun pod kuno mi-comply sa gipangayo sa DepEd. There was no compliance and instead, nag-apply na hinoon sila sa for school year 2013-2014, and they continued to operate in spite and despite of the instruction na they will refrain from operating, they will refrain from enrolling pupils or provide educational activities or services whether free or not. Sus Mariosep! Apan, Sir Dodong Sir! Hulyo 13 pa man di ay, gi-issue ang Shokos letter. Gibutyag din he, nga hatagan lang sila og lima kaadlaw. Gikan sa ilang pagdawat sa suwat, nga makatubag og mag-comply. Aron di ma-issuean og cease and desist order, o di baka pasiradan ang tunghaan. Kapin, usa ka bulan naman ang milabay, nga nung wa may nahitabo. What you can say is that hinog sila for the issuance of cease and desist order and order of closure. Again, following appropriate procedures. Unta lang yun, Sir Dong! Dili ma overwrite ang tanan! Apan luyuni ini, kursunada si First District Councilor Leia Librado Yap, Chairperson sa Committee on Education o Committee on Children, nga paimbisigahan sa konseyo ang maong isyu. Matod sa konsehal, kung mapamatudan na dunay tulubagon ang Good Shepherd School of Turil, pwede kining mag-atubang o ubay-ubay nga kaso. We will be sending communication to the school, no, as well as the Department of Education, asking them what happened, no, kung sa bagad ang tinuod ani, no. After that, we will know kung unsa ilang tubag ang response, and ang sa among sulat, ibutang man mo ito na they are given how many days lang to explain, no? Aside sa nakagasto na ang parents sa mga estudyante sa ilang pagkaskwela, tapos wala di ay epekto tong ilang pagkaskwela, kay dili valido, wala na credit. So, pwedeng damages, no? I'm looking at if the possibility of kaning pwedeng staff case, I think, no? Wala naman kaming ginawa, kung nagturo lang sa mga bata. Kadaghanan na ni hakog sa kwarta, hakog sa material ng mga butang na ilahang ma-draw out from the from the pockets of the parents. Mao na hindi sila matuman ng regulasyon. So, we never benefited sa ganitong klaseng institusyon. Kami, nandito lang kami, nagtuturo hanggat sa makaya namin na ibigay sa bata. Sama rin na wala itong-tong mag-eskwilahan ng mga bata. Mona, bugat bigay sala kining mga eskwilahan na nagpadagan ng white permit. Kailagi, kaugmaon sa mga bata ang ilang gidula-dulaan. This is child abuse. As of now na ganito na kalaki ang problema, ang sa akin lang is, hindi namin kayo iwan. We will do our best na matulungan ang bata. We will do our best hanggat sa makaya namin. Pili ba lang kayo, basta kayo na, kay gamay luna din ha, makapatukol gabi sa gunsa, paka galang mga teacher, tudlo ka na dayon, and then kuha kay kwarta sa binitanan, dili na yung anak. Pili man ni, dali ng kalibutan. So, ang may tabo din ha, maulagi na, no? Mauna, manawagan po mi sa katawahan, nga kung doon na ganin nag-operate din sa inyo, paki-double check daw dali sa MOA. Of course, mag-look out ng ganin sa Department of Education, no? Maybe kinahanglan siguro o mas vigilant ang ato ang departamento. Ang kuno na mo nga naagi kalisdanan sa pag-monitor. Labo na kung ang eskwelahan nakatago, labo na ang eskwelahan layo kayo, labo na kung ang mga nagpadagan sa eskwelahan tamis ng dila ba? May kaayo mga istorya. Sus Maria Josep! Usare, klarong gusto natong mahitabo. Dirim mga kapamilya, mga sir og ma'am, ang masiguro ang kaugmaon sa mga tinunan nga naning kamot-unta nga makat-on. Apan, nag-antos naman hinoon. Unsa gusto ninyo mga hangos? Gusto ko na kaning ayaw sa ko ipabalik o grade 3 kay dito ko gusto.
gusto mo mabalik sa grade 4. Opo. Pero may exam ka daw na ipa-exam sa'yo. So tingin mo makapasa ka? Oo. Mag-study lang ako. Gusto ko mabalik ako sa grade 4 at hindi na ako mabalik sa grade 2. Bakit? Kasi nakakahiya. Pagkaluoy sa mga bata. Wala man unta sila'y sala, apan sila ang gisilutan. Kinsa mang gyud ang angaya natong basulo ni ining tanan, ang mga ginikanan o ang mga hingtungdang ahensya. Saro naman pod, 12 katuig nag-operate ang tunghaan na way lisensya. Wa man lang gyud ninyo mabisita, DepEd o Business Bureau. Kay klaro man na kining eskwelahang pribado, negosyo. Tanawa karon ang nahitabo. Nag-antos kining mga kabataan. Dili lang usa, duha, tulo o upat. Apan, gatusan pa kini silang gihulgang pabalikon. Sa gusto mo padangat silang reklamo sa programang Barangay Patrol, i-text o itawag lang sa mga numerong makita sa inyong TV screen o i-post sa Facebook page Barangay Patrol. Kini ang inyong kapitan, Randy Caniero.